Haliyong, talibot, talibot, talibot! Sa buwan sa kalikupan, kita maghiusa. Sa Lopez ay naadunay tumong nga mahalaga. Mga kahoy atong itanom para sa kaugmaon, alang sa kabataan ug sa sunod nga henerasyon. Magtanom taong kahoy alang sa kalibutan, pagatiman sa kinaiyahan, atong katungdanan. Kauban ang tanan, kusgan ang panaghiusa. Lokit sa inabulang mo, pinaagi sa pagamuma. Kauban ng kaakibat nga andam mo taban. BFP nga matinud anon sa ilang serbisyo o katungdanan. Barangay officials nga nagdumala sa katauhan, nagkahiusa alang sa limpyo ug luntian nga palibot karon. Single mama o women's organization, motor drivers team nga puno sa dedikasyon. Ang trabahante sa munisipyo, nag-abag ang tanan sa maayong kalihokan, aron mapanalibdan ang atong kinaiyahan. Magtanom taong kahoy alang sa kalibutan, pagatiman sa kinaiyahan, atong katungdanan. Kauban ang tanan, kusgan ang panaghiusa. Lokit sa inamulang mo, pinaagi sa pagamuma. Kada kahoy nga atong itanom karon, paglaom malang sa mas maayong ugma. Busa padayon ta sa pagpanalipod, sayutang gihatag sa Ginoo nga bililhon kaayo. Magtanom ta og kahoy, environment atong saulogon sa Lopez ay na kalikupan atong ampingan. Kaakibat BFP ug tanang organisasyon, magkahiusa alang sa luntian.